back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og ingon ni ini ang naitabo. Gila. Nga sa ato pa di ay, di gina mo palayason ka ng bata, kanang abnormal nga dako. Mas malabihon pa na kung magutman sa daan nga uban ang bata. Kaysa mo ipon minimong dagmalan ang bata. Kung asa ko ato sa si Gian, misaad ko niya nga dili na ko siya pasagdan. Ako siyang atimanon o panalikdan sa mga tao nga sama nimong managmal o bata. Unsa? Huh. Kung mauna, hala, pamutos na lang mo inimbaya. Panlayas mo, pangita mo lain kay punan. Layas! Wiset! Oh, Miss Lalat. Gian ta na. Mamutos na lang ta. Nga na dili man siya maluhin ako. Gian, ayaw na paghila ka ba? Maluhi rin kaya po na ginuon ato. Dili ta niya pasagdan. Nganong dili man sila maluhin ako. Nganong iya man ko pasakitan. Dili man ba Gian? Dili man. Buutan man Gian good. Gian. Pariya siya sa ako papatok mo. Hiya ko pasakitan. Hiya kong dagmalan. O Gian, mao magpalayo na lang ta dinhi ha. Kay kontra kayo na ko ang tao nga mo pasakit og bata. Sa naku maingon ini ko, tamayon ko sa mga tao nga abnormal Gian. Sa naku ati takla. Gian, wa kay sa. Og nasayod ko kinsay sa daan. Ang imong mga ginikanan. Tungod kinahibaw ko nag-inom silang tambal aron makuha ka. Sa diha gisabak pa ka sa imong inahan. Sila'y sa daan og dili ikaw ha. Mayo pa ka ate. Bisan dili ko nimo ikonsa pero pinangga ko nimo bisan pag-ingon ini Gian. Gian. Tana, mamutos na ta ha? Pero asa ta paingon ate? Bisag asa, malayo latas mga taong managmal og bata. Asa man nang dapita ate? Adto ta sa Perelos Karkar o ka sa inayawan o sa kiyot o adto sa bisag asa Gian. Kanang way managmal og bata. Tana. Way managmal og bata sa Perelos Karkar sa nayawan og sa kiyot og sa asa dapita ate. Mao ka na Gian. Basta ako'y bahala nimo tana. Hoy! O banan ka mo sa suot, itingaling magawat mo. Apilo niya ninyong datong akong tiba. Tara! Muuban ko, ha? Maglaro ko kayo ning gamay buslot silang bumbong paninilalat. Nabatik yun ako tanan. Nilang ipagsinusultihan. Kaluwa nilang taklay. Tinagdaw na sila si Paktang si Palalat. Wagit masayop si Baydokyo ni Takla. Sakturgig niya yung ipanidaan niya anak ko si Takla. Sultihan din ako si Baydokyo. Bahay nini. Oy. Kitsa mo nikalit misod sa kong auto nga lumusin? Ako ni, Baydokyo. Ako Okay. ni, si Nunoy. Uy, Si Nunoy, bay. Oink. Butangin nagtuwad. Kadiya ngit-ngit ra ba kayong palibot nga naman ha? Tangtanga nagsiyay mo. Uy, Ay, nagside ko, buha nga. Uy, kalit ka ni Hayag. Kumusta naman yung lakaw, no, Noy? Paminaw, Baydokyo. Ingon ini ang nitabo. Ihonghong. Aron way laing makadungog. Makalagot yun. Bugong bayana. Sagop ang batang di niya igunsa. Di para magiging kapuslan kay magsigilag duwa bata Pero time pa. Kinsa naman ay maghugas sa mga plato. Kinsa naman ay manlaba, mamlansa, magluto, manlimpyo. Ako na sab. Di yun dinuon ko no. Madaot ang ako manicure ani. Magubang akong beauty. Pero ang ama sa bangita kung katabang akong swelduhan.
Wala ko ikahatag ni Bugart. Kay si Takla, igo naman unta itong miipon ako. Wa magyud to'y sweldo-sweldo. Ay, beauty ba uroy ay. Kinsa pa may beautyhan pa nako. Kanang uyab na kong si Bugart nga nag-ayo lang barog pero way nahot. Pero inlaban sa ko anang barong badong dako good. Di na ba makig-date nako kung wa ko ikahatag diyang kwarta? Hala diya si Bogart. Siya ganun nagbutor na may hunag sa tugod na ining bay. Kinit. Gwapa na ba ko? Ang ako face powder. Ay, gwapa na ba ko? Hehe, malipay gid si Lalat karon nga makakita nako. Choy ko. Choya. Pero ang kinahanglan ko kwarta ug siya mo'y akong gatasan. Ready ni kaayo ko. Pero ano na dugay man si Bogart? Hello, Lalat. Humot na kalat. Bogart! Bogart Palco! Kumusta? Ops. Ayaw una paghaog na ko. Ano na isiboy ko, man? ha? Uy. Well, money down sa remit una. Dahil, Bogart sab. Uy, wapagani ko kasuroy sa akong bingka. Pa ni mo masuroy mong bingka? Problema na ni mo, ani mo masuroy. Uy, gimingaw na rap ako ni mo na. Balik lang unya ko, oy. Adto na lang ko sa lain, mangitag panigarilyo, oy. Diha ka na, oy. Ay, Bogart sab. Uy. Gunit man ka na ko, ha? Sunod lagi, balik na ko na dini, ha? Balik lang ko. Kung wa pagyapon kay kwarta ngay katunol na ko, bahala na ka diya. Dinig kong balik dini. Ha? Nakasabot ka? Buwagan ko ni mo? Mao gini may tabo. Unsa? Maong kun ako pa ikaw, pangitag paagi nga makakwarta ka permi. Aron, permi kong pilit nimo. Unsaon man be? Problema na nimo, uy. Pero time paragot. Di ba ibog man kaya to nimo si Dokyo? Katong unggoy dako? Nakadungog man kong kwartahan na kayo to. Dato na ko no. Maulagi ko no. Uy, katawa man ko ka. Ano ka? Solve ba ng krisis? Si Dokyo mao'y tubag sa imong problema. Ha? Yes! Diya ka na. Di man ito ha? Siya sulbad sa imong problema. May lain pa kong lakaw karon, okay? Okay? Yup. Uy, Bogart! Bye! Bogart! Uy, isirit na ginag kanahan ay. Ibundakan pa ko sa pultahan. Naunsa man ni si Bogart, uy. Pero, ingon siya si Dokyo kung may tubag sa akong problema. Hala. Nakadungog ko. Ini aman di ay ning baboy dako. Baktin ba ko eh. Ano na ni amang ka? Lalat, mamisita ko nimo. Naku, nonoy. May kwarta di ay ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!